Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. Today, mag-uli ko sa bukid para makita na ako kung anak because 1 month na ko lakauli sa bukid since dagan ko og kanang gipaglaanan good para sa akong anak, dagan ko gi asikaso kay para sa akong anak pohon. So, money siya akong baby loves. Si baby RJ Noah. Cute naman ang palangga na ako. So, kabalo na siya manawag og manok. Si daga nagag-learnings akong baby. Naluoy ko during that time kay nag-MC nag-speaker manggugo sa graduations man na siya ako ang makeup, and then wala kayo kay pictures akong panak na kay busy si mama. So ano na siya, 10 months na akong baby. Happy na yung birthday. Happy na ang birthday sa akong naknak. Mag 11 months na siya. Oh my God. Kabalo siya manawag sa manok. Kabalo na siya magbabay. Kabalo na siya mag-strong. And then, naga-walking na po siya. Kanang, dili pa siya like totally nga alone siya na. Nakay siya manawag og manok o si. Bright kayo na akong baby. Panok-nok. Dali ura kayo makalearn. Tik. Diba? Tik with matching babay. So, mauna siya ako ang dagway. Makeup na dinalian. Actually, gipakaon na ako ang baby. Naman na nagka-mumho intaw ng babaan na. And then, like, magiging siya struggle for kanang being a working mom kay panagsarong magkita sa imong anak kay kung dili ka mag-work unsa may imong panggatas sa imong baby, unsa may imong pang-diaper, unsa man ang kanang pang vitamins anak god. So kailangan sakripisyo lang gyud siya. And tawag gusto siya magdagan-dagan. Ano siya? 1, 2, 3. Kada ko gisis anak na ko. Usab na po. Usab. Dagan. Usap, ikot, talikod. 1, 2, 3, go! Ayaw, bapuy. Sige na, pag-hi na sa imong mga fans. Dali. Hi! Hi! Hello! Bye-bye! Sa nagataga na? Ha? Sure. Ang tanan sa mama. Diyan? Tagaani mo si Queen eh? Aw. Tik. Tawagan man mo. Kabalo na siya manawag man no. Tik. Ano gud akong pasabot kur niya ha. Tik. Sinayo kung kamot ba kay ma. Tik. Uy, tawagan man no. Tik. Bye-bye mga amigo. Bye-bye mga. Luto ng manok ini mo. Hello. Para ko si Patse. Kita ka magkodje kang gina. Ilajang pad. Tik. Kamot. Tik. Tawagan manok. Tik. Tawagan manok. Baba.
Bye-bye. Aduh, kagwapo si Kanu. Tik, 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 tik. Tawag ka manok. Tik, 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 tik. Clap your hands. Clap Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Ha? Kasi patuon dito? Nice na? Ulo siya dyan, hinabot ka? Si Latot siguro. Na. Piang. Inay kay ma. Nay na ka Helicopter, helicopter. Nalibitan mo ito ng helicopter. Ay, wish sa baka. Tit, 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 tit. Tit, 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 tit. Tit, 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 tit. Tit, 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 tit. Tit, tit. Tit, tit. Ha? Mama. Tit, tit, tik, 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 tik. Tawag ka manok. Yan eh. Tik, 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 tik. Pila na may halin? 400. Basta ka pilang gasolina? Abot man naman. Pero gila ibang naman gasolina. Tik, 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 tik. Tawag ka manok. Five little monkey humping on the bed. Sige. One Tik, bell. tik, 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 tik. Ayaw ba? Ayaw. Sige, pira-pira. Ma. Pan. The giant's good me. Tik, tik, tik. Hindi naman na. Pag bitan nagsulay ito sa ito na ba pagtanaw? Kabalo na sa manok ug manok. To. Tik, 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 tik. Alagis. Ngano da magbaagi oy, mangita gyud lisod ba. Tik, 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 tik. Mamaligyan na sa mamatata oh. Ug kalisaw. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Dali. Hapa. Ano man eh? Kamera mo. Hapaya sila ani. Piso sa piso. Ito na, ha? 350? Oh. Nabili mo tayo baligyan na? Sige. Sige. Gachi dito. Unya na, pa man si mama mo nang. Botchoy, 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 botchoy. Botchoy, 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 botchoy. Ah, Duha man sila anak, God. Tulusin ko daga para no. Buhawan, hindi na siya. Mao ga ano? Parang tik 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 tawag kag magmanok no. Tawag kag mag tik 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 tik. Tik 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 tik. Dos ubag atong ganan siya. Ama, hoy, kung tagtulusin ko, Mangita. kung Pero wa na. Tik, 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 piso yung ko, ang kwarta, kung dos yung kwarta, Telo. hatagin ninyo pag piso, ayaw. Tawag ka. Tawag ka. Tawag ka chicken. Ching ya, ching. Iya, kukubrahan sa iyang anak ba? Ang sa din ang pagdaot. Babaha si Lola dali, baba. Baba Lola. Baba Lola, Baba Lola, Baba Lola. Kagat. Baba Lola, Baba Lola. Baba si Lola, Baba si Lola, Baba si Lola. Kan kagilaw kadlit. Baba si Lola, Baba si Lola. Kagat. Og gagat bag. Gagat bag o patungipan ay. Ulo-ulo siya, Jay. Nang lens da. Kwa asa, dali kan lens. Dali dayon. Sige butang kay. Wala ko charger lain ha. Na. Mahal ba yung charger ng iPhone? Siren, siya nagamit ato. Tawa. Lahat mo ito kung gamit. Pangitaan ninyo. Dilan, singgit. Ah, ti. Agos palay. Tanawa, ambe dire ambe. Tanawa, lalagyan. Basag mo Masyagit jod. Tingog namin kay bakay bayan. Sang. Tanawa ka kung charger ha. Ano ara? Klaro yan. Ano. Muro. Clap your hands. Ano ara? Clap your hands.
Titit. Na, tik, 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 tik. Tawagan. Tawagan chicken. Clap, clap. Gigil day. Tawagan chicken. Tik, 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 tik. Tawagan chicken. Si Papa magbayon siya nga. Ba't kumatluto? Tanit silupin baling. Puto bagtukaw. Nagputat sa hiwa. Ada lekat kumano. Kinaginit sila. Ang kwarta kita ko. Uy, mapungol. Eh, hindi magsagit lagi pa. Lalo yun sa may pasuot na ko. Baba si Ako ate. sa baba. Laban mo karoon ng grade 5. Baba si ate. Hmm. Baba si ate. Gabi eh. Ingon mo, kumalig ingon. Tama na ba? Tik, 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 tik. To! Pag na muli na ko! Mahalagang Batanggang. Batangkang. Balik ka na eh. Balik ka. Kaya ipasakay ang matagang. Ikaw nung ipataga ko. Alam ko yun. Ikaw ka ikot. Ayaw ikon, ayaw ikalit, ayaw ikalit. Bakit kalit pa sa iyo? Ayaw lagi. Ito. Pasag ko na sa. Kita buko to tita. Ayaw na hilabta kong buko kayo na. Puyo na na. Nagpuyo na na. Adit. Grabe, sa tayo mo istorya mo. Sabi sa akong galunggan. Buwak na ito airdrum ah. Ay! Masyagit, George. Bawal na yung gusto mo day boy. Sumali. Alsa ko. Ibaba na ko na yung papadjama ibaba. Alsa ha. Mag-uyo. Pwede pa nga. Pwede pa nga. Labon man. Wala pa sa saga. Katura ba mo opposition? O independent? Tik, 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 tik. Tawagang chicken. Fly, fly, fly. Di naman ito mo. The butterfly in the garden. It flies so high. May ulo. Fly, fly, fly. Ay, fly. Ajay, fly, fly, fly. The butterfly Huwag mapakamahuman. in the garden. Lahi man eh. Lahi man nga lirik. Fly so high. Fly, fly. Fly, fly, fly. Ikaw. Fly, fly. Fly, fly, fly. Ajay. Fly, fly, fly. Pakalit-kalita ba? The butterfly in the garden. It flies so high. Rawa na, di naman. Fly, fly, fly. Eh! Hey! Hipon at last. Fly, fly, fly. Lamok, lamok. Fly, fly, fly. Fly, fly, fly. Fly, fly, fly. Fly, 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 di butterfly. Na ikaw. Fly, fly, fly. Fly, fly, fly. Sugod naman lagi ang nag-a. Ihapon sa nato, para sure. Tripito niya lagi nag-ihap na mo. Piso, piso. Oo. Mga daot ramang gudwata. Di pang tanggalag kuan? Wala. Ihap na labi na.
Bantay ka ha. Lagi. Pakapin na na. Dapat kapin nga kaguwang anak. Yahay. Yung laki na Di umay. man mo ago. Yan ay si mama na ano. Diligisan sa baba ha. Bata sure. Maatos ako pa pa. Tato! Di daw kakaadto. Wala daw kay sira. Oh, manang di parang kadan aging. Hindi eh. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. God, hallelujah, Lord. We glorify your name, O God. Ang tap na sa kagabi, O Lord. Anak kami, Lord, nagpasalamat sa grasya, O God. As we partake this food, balaan na kini, Lord. Himakin makahatag, dugang, kusog kapaskaw sa mo. Ang matag adlaw nga panglawas, O God. Ug ipalayo kami sa mga balatian, O God. Bisan pa man sa mga pagpanginahanglan matag adlaw, ikaw kanon ni magasupply kanamo, Lord, bisan pa sa future needs, O God. Salamat, Lord, sa imong kanunay kamaayo sa amo ang kinabuhi, Lord, sa safety namo and sa protection, ug sa imong pag atubag sa mga pag-ampo, O God. Kining tanan, Lord, among ginatunol ang mga pagpasalamat uban sa kanang pagpasidungog, Lord, alamang kanimo in Jesus name we pray. Amen. O manang liparang kanta. Isang pananda. Ila to tabuhi ano. Wala makuha. Waga sa ta. Politika ka pa nga pre, kimak na natin kawili politika. Ayan. Paglibog po ang mga tawa kung trabaho nila. Butchig si Gonzaga, Lechay, mag-ubang. Kung nga sila ganina, nag-declare nga sila ay gidala ni Gonzaga. Kinsa? Ito ganun. Si Dok Ayan. Sige, mag-istorya ganina. Sige, ingon ang supervisor sa likod. Bitaw, tama yun. Ayos na nga kapad kung nga talo kagin iging sa bulit. Paisog-isog apad kagin iging tuwan mga kagi kamaan sa nanagluha ko. Sinigok mga kapitan na nagluko-luha. As in? Ako bantay. Paghandok ng hiya. Banto ko lang yung dagap dito si kapitan pagkuan ako. Ito yan o bag. Maluyan tang kapitan. Ama, supportan pag nato. Yan, ama. Ano yun yung ama? Sige na. Grabe ang pagkuan nila. Kaya pag siya makagawad ama sa kuan, ang project na address ato focus. Yung una, nakapatubig ba, no, pang balik, mga pang purok. Di makamagdungot ama. Ako ni Dumot. Pero ang ilan lang ipakita ang problema. Dili. Okay, dali ng problema. Kung may upagid mag-suporta siya ama. Sige, lagi ko. Kala mo. Ito ang sabi? Man perfect ang tao man, makasala man ang tao. Hindi ka pero dili sa pirma natin ng gayon. Okay. Ito nagbigay na. May pag-iampo na to siya. Hindi mo naman konti. Sangat indas. Sangat indas.
Kaya man Amerika na kag-andat milali. Ha? Di ba tug milali? Close yung mukha ninyo. Close yung mukha ninyo. Anya di mga to. Wala mo gikuha ni ma'am diha. Wala pang bulabo gani, di ba oy? Ha? Sakay ka? Kuha ang mga taisagol lola. Kuha mga taisagol. Nagawa ka pa nin kuha. Yugo pa pag kuha no. Di mineral, no? Karon na. Tubig sa gamot. Yugo tapos pislita. May man tagawas na maitam daw maputi. Isag kuha no. Isag. Kuha mema, kadugayan na itong pagpislit mema. Basta! Nangasay man na. Man. Asa dapit. Pujo. Dah. Dah. Ah. It's a no. No. Babay na papa dito. Na, nasa na. Ay, Zen. Ay. Di pa man malaga. Oo, tanawa. Sagdi. Uy, ano ako, pag-andar. Hindi mo pikwangan, Zen. Ligo na ligo. Ato ba nga motor, batay. Ay, pusi kilala. Makatapak. Bye-bye. Pilok, kang hapa. Boy, natin ta. Ha? Takaw ta. Boy, balay ka ta. At company niya, hindi na nakapasok. Boy,